Maghiusa kita. Pagsimba, pagday nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Kinsa katong dili mo pasan sa iyang krus, ug mosunod ka nako, dili mamahimong akong tinun-an. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon. Anya na kita sa ikakawhaan og 3 nga Domingo sulod sa ordinaryong panahon. Diha sa atong ebanghelyo karon, gipahimug-atan ni Jesus ang matuod na sukaranan ug bugti sa atong pagsunod kaniya. Mamahimo lamang kitang iyang mga tinun-an o disipulo kung kita makat-on sa pagbiya sa tanang butang nga mahimong babag sa atong pagsunod kaniya. Ato nang andamon ang atong kaugalingon alang sa pagsaulog nining Santos nga misa ug atong i-appeal sa atong mga personal intentions, ang mga katuyuan sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash, online and anonymous donors. Ingon man ang mga intensyon nga anaa diha sa inyong TV screen or monitor, ang mga katuyuan sa atong production crew ug ang mga katuyuan sa management and staff of GMA Network. Sa ngalan samahan og sa Anak og sa Espiritu Santo, ang ginuman na kaninyo. Mga igsuon, maginursol kita sa tuang mga sala, aron maandam kita pag sa ulog sa Santos nga misa.
Buyan unta kita sa Dios nga magagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya, ngadto sa kinabuhi nga dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. O Diyos among amahan, tanawa kami nga may gugmaon. Sangliti mo kami nga giluwas o gihimo nga imong mga anak diha ni Kristo. Hatagi kami sa matuod nga kagawasan, dada kami nga nasa langit, nga mawang kabilin nga imong gisaad ka namo. Kini amo nga gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ugari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon.
Kinsay makakaton sa kabubuton sa Dios. Ang tawhanong pangatarungan, dili igo alang niining mga buhata, ug ang among mga pilosopiya, malagmit, magpahisalaag kanamo. Kay ang among mga lawas nga mamatay, nagyudyod sa among mga kalag. Ang lawas, hinimo gikan sa yuta, ug dili mulungtad. Usa sa mabugat nga palasanon sa hunahuna. Ang tanan nga among nahimo mao ang mga panaghap mahitungod sa mga butang dinhi sa yuta. Kinahanglan maningkamot kami sa pagtuon mahitungod sa mga butang nga suod kanamo. Busa, kinsa may makalaom sa pagsabot sa mga butang langitnon? Walay bisan kinsa nga nakahibalo sa imong kabubuton. Gawas, kun imo una siyang gihitagan sa kaalam, ug imong gipadad-an sa imong balaan nga espiritu. Niining paagiha ang mga tawo sa yuta nahimutang sa matarong mga dalan. Ug nakakaton unsa ang makapahimuot kanimo. Ug nga ampingan sila pinaagi sa kaalam. Ang pulong sa Ginoo. Sa tanang panahon, O Ginoo, Ikaw ang among dalang panan. Sa tanang panahon, O Ginoo, Ikaw ang among dalang panan. Gipabalik mo ang tao ngadto sa abo. Nagaingon ka, balik ang mga anak sa mga tao. Kaya mo sa kalibo katubig, diya sa imong atubangan, ingon o kagahapon lamang. Karon nga kadto milabay na, o ingon og usa ka pagbantay sa gabi. Sa tanang panahon, O Ginoo, Ikaw ang among dalang panan. Gitapos mo sila diha sa ilang paghikatulog. Sa sunod nga buntag, sama sila sa mabalhinong balili. Nga sa kadlawon, magitipag usa. Apan sa pagkagabi, malaya ug malarag. Sa tanang panahon, O Ginoo, Ikaw ang among dalang panan. Tudloi kami sa matarong nga pag-isip sa among mga adlaw.
sa kasariw kalipay, sa tanan among mga adlaw. Ang mahigugmaong pagkamuma sa Ginoo, nga atong Dios maat unta. Magpalampo sa buhat sa atong mga kamot, alang ka nato. Sa tanang panahon, O Ginoo, ikaw ang among dalampanan. Sa tanang panahon, O Ginoo, ikaw ang among dalampanan. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto kang Filemon. Apan tungod sa gugma napugos ako panghangyo kanimo. Gihimo ko kini bisan kon ako si Pablo, ang embahador ni Kristo Jesus, gibilanggo karon tungod kaniya. Naghangyo ako kanimo alang kang Onesimo nga akong anak diha kang Kristo. Nahimo akong amahan niya sa pagtuo samtang gibilanggo ako. Karon papaulion ko siya kanimo ug dawata siya samara nga ako'y gidawat nimo. Buot unta ako nga magpabilin siya diri aron makatabang siya kanako. Puli kanimo samtang gibilanggo pa ako tungod sa ebanghelyo. Apan dili ko ikaw pugson sa pagtabang kanako. Busa dili ako magbuhat og bisan unsa nga dili nimo uyunan. Tingali si Onesimo nahimulag kanimo sa makadiyot aron may balik siya kanimo ug dili na gayud mobulag hangtod sa hangtod. Dili na siya karon o lipon lamang, kundili minahal ng igsuon diha kang Kristo. Gimahal ko siya og labi pa siyang mahalon mo, ingon nga ulipon og isuon diha sa Ginoo. Kung giila mo ako nga imong katabang, dawata siya samara nga ako'y gidawat nimo. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manakan ninyo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Dihay dakong panon sa mga tao nga mikuyog kang Hesus. Ug milingi siya ug miingon kanila. Kinsa kadtong moari kanako
nga dili magdumot sa iyang amahan o inahan, sa iyang asawag mga anak o mga igsuon, ingon man sa iyang kaugalingon, dili mahimong akong tinun-an. O kinsa kadtong dili mo pas-an sa iyang cross o mosunod kanako, dili mahimo nga akong tinun-an. Kung usa kaninyo naglaraw pagtukod og tore, tun-an una niya kini og iyang bana-banaon pila ang magasto. Aron pagsuta kon may igo ba siyang salapi nga ikahuman niini. Kay kung dili niya buhaton, dili mahuman ang tore, tapos niya ikapahimutang ang pundasyon. Ug ang tanan nga makakita sa gisangputan, mo biay-biay unya kaniya. Ug muingon sila, kining tawana, nagpatugag tukod og tore, apan dili di ay makahuman niini. Kung ang usa ka hari na may 10,000 ka sundalo makigubat batok sa laing hari nga may kawaan 1,000 ka sundalo, iya unang tun-an og hukman kung makasukol ba siya sa mao nga hari. Kung dili siya makasukol, mapugos siya pagpadalag mensahero sa pagtagbo sa maong hari, samtang atua pa siya sa layo, aron makigsabot-sabot alang sa kahusay. Sa sama usab nga pagkaagi, walay bisan kinsa kaninyo nga mahimong akong tinun-an gawas kon iyang biyaan ang tanan niyang katigayunan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga kaigsuunan, ang atoang Ebanghelyo nagisgot sa mensahe nagpahinumdum sa kadausa kanato sa atoang tawag diha sa pagkatinun-an ni Kristo. And then, kung magisgot ta sa pagkatinun-an ni Kristo, ang Ebanghelyo moingon, kinahanglan nga kaantigot ang mulimod sa atoang kaugalingon, denying of oneself. Matod pa sa Ebanghelyo, kinahanglan atong pasanon ang atong cross o musunod kita diha ni Kristo. A call to discipleship. Mauna, ang Ebanghelyo sab mingon, sa atoang nga pagkatinun-an ni Kristo, kinahanglan nga ang atoang gugma diha ni Kristo dili gyud pwede nga malabwan sa lain nga gugma nga atong ikahatag ngadto sa uban, bisan gani sa gugma sa atoa nga pamilya o sa mga minahal sa kinabuhi. If we love our family more than Jesus, we are not worthy to be the disciple of Jesus. Sa ato pa, ang atoang Ebanghelyo gatudlo kanato nga muingon, kinahanglan nga si Kristo maugyod ang number 1 sa atoang kinabuhi. Si Kristo kinahanglan nga naagyod kanunay nag-uban kanato. Siya gayud ang naa kanunay sa atuang una-unag kasing-kasing labaw sa tanan. Otherwise, kung ugaling ang gugma nato ni Kristo, mas secondary lang
kaysa ato ang gugma sa atong mga minahal sa kinabuhi. Dako kaayo unya ang mga panghitabo sa atong kinabuhi nga diin kita mamukmo, diin kita maproblema, diin kita mahasol, diin kita usab magkabangga-bangga ang ato ang kinabuhi. Pero sa ato ang nakatunayan, kung si Kristo mao'y number one, everything will be guided accordingly. Dunay kahapsay, dunay kalinaw, dunaw say saktong giya sa ato ang kinabuhi kung si Kristo mao'y number one gayon. Putting Jesus as our first priority. Dili ba? Bisag tan-awon nato ang mga pangitabo sa ato ang katilingban karon. Trending sa ato ang katilingban karon. In the absence of the Lord, dali ra kaayo makahuna-huna, makadesider sama pananglit na muingon, mobiya sa iyang asawa, mobiya sa iyang bana, and then maapektuhan ang relasyon diha sa pamilya. I'm talking about the broken families. Without the Lord in our life, grabe ang infidelity in terms of relationships. Mao na'y ginaingon nga daghan ang nangaguba nga relasyon lagi kay di naman makonsensya. Wala naman ang grasya sa Dios. Wala naman si Kristo diha sa mao nga relasyon. Dili ba ang suod nga higala mahimo naman hinuon nga number one enemy? Ngano ka? Trending of our society today, ang suicidal rate dili lang misaka para sa mga batanon, bisan gani sa mga hamtong. Atong madunggan nga yano-yano ra kaayo nga atong madunggan ang mga balita, suicide dire, ngano ka? In the absence of God, without God in our life, maunay akong giingon, daghan kaayo ang mga dautan nga mosulod sa atong una-una o sa atong kasing-kasing na makapaguba usab sa relasyon sa tagsa-tagsa nato kakinabuhi o bisan gani sa atoa nga pagkatao. Dili ba? Mauna niining mensahe sa atoang ebanghelyo karon nga nagpahinumdom sa atoang pagkatinunan ni Kristo. We have always to give Jesus as the center of our life. Jesus as the guide of our life. And Jesus as our number one. Kinahanglan nga naa siya sa ibabaw. Ug ato nang nasinati, kung naa kita sa pagigugma ni Kristo, sa ako nang gikaingon, everything will be put in place. Kahapsay, kalinaw, paghinigugmaay, ug uban pa, kining tanan, mahitabo, kay kining tanan, grasya nga atong madawat gikan sa atuang relasyon ni Kristo nga atua nga Ginoo magtutudlo og Dios. Ato ning pamalandungan sama nga kita na malandong sa mensahe sa ako nang gikaingon, tinun-an kita ni Kristo. Ug sa atong pagkatinun-an ni Kristo, atong paharion ang presensya
ni Kristo sa atong una-una ug kasing-kasing sa kinatibukan sa atua nga kinabuhi. Manginaot kita. Nagato ako sa Dios nga mahayn makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, o kang Kristo yang anak nga bugtong, Ginoo nato nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, yanak ni Maria nga Beren, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansan sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa katulong kadlaw na banhaw, isaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahal, nga makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya, aron sa paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanaw sa lawas, o sa kinabuhi nga dayon. Amen. Ang Dios kanunay nahinangop kanato, nagpatalingog siya sa itong mga pag-ampo, mag-ampo kita lang sa mga panginahanglan sa atong simbahan o sa atong kalibutan diha sa pag-ingon. Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga nangulo sa simbahan, mahinangpong mudawat sa tanang katawhan ug mudasig kanila sa pagpuyo diha sa matuod nga Kristohanong kahiusahan, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga pangulo sa kalibutan, sa kanunay, himuo nilang sumbanan ang Dios nung kaluoy diha sa pagtagad nila sa ilang mga katawhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga kanunay, natong pangitaon si Jesus diha sa uban, sa ingon, bag-uhon nato ang atong panglantaw sa kalibutan sama sa panglantaw ni Jesus, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang tanang masakiton na nagantos, nabugatan sa palasunon ug nagbangutan, makasinati sa makaalim nga gugma sa Dios diha sa ilang kinabuhi, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo ang halandong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga matuuhong mihalina, makadawat sa ilang ganti, ang kinabuhing dayon, dito sa langit nong gingharian, mag-ampo kita sa Ginoo. Maluluyong Dios, pamatiya ang among mga pag-ampo, aron mamahimo kaming ilhanan sa imong mga panalangin ngadto sa tanan nga among mahimamat. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo.
maigsuon pagampo kamo ng ako inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahal makagagahom sa tanan. O Dios sa kalinaw ug gugmay mo kining among halad nga tinuod nga pagsimba kanimo ug nga makayusa namo kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahal Dios sa tunay makagagahom sa tanan, angay og matarong gayud. Nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit, nakita namong imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Miani ikaw ron pagluwas kanamo, pinaagi sa gahom sa imong pagkadiyos sa panmaoy imong pagbuot, nga maluwas kami pinagi sa sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagigigala kanimo. Apan ang tao mismo mo ay nag-uli nini kanamo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa, uban sa mga anghel, mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang ulayuno nga pag-awit. Santos kini ikaw ginawang tuburahin sa tanang kasantos, ipadalay mo Espiritu aron pagsantos ng mga gasa aron mahimo kinihalang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pahan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao kong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa sama nga pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini Panginoon kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunay nga kasabutan.
Ang dugo nga iula lang kaninyo alang sa tanan nga mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron pagandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesu-Kristo, nagalad kami kanimo amahan inimpan sa kinabuhi o kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay mo kaming giisip nga ngayan, muatubang mualagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat, sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo mo simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among apostolikanong administrador o sa tanan nga mga pari. Hinumdumi sa mga isuan nga nangamatay, malaumon nga mabanaw sila ang tanan nga nangamatay dahil sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsunong sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makambit sa kinabuhi nga tunay, ubahan ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, kang San Jose ngayang bana, sa mga apostoles, sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabuboton lata sa katuigan. Ubahan kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesu-Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, ban kaniya, diha kaniya, giyatag nga na kanimong makagagawang ngamahan, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o gimaya, hangtod sa kahangturan. Karon atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo ni Kristo diri kanato. Amen.
kami kanimo Ginoo ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Tagi kami sa kalinaw ning panahona, ang tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala, malayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu-Kristo among manunubos. Ginang Jesu-Kristo ingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ako ang kalinaw, ihatag ko kaninyo. Iatanawa mga sala kung nila ang pagsalig sa imong simbahan, o simbol sa imong kabubuton. Tagi kami sa imong kalinaw kayusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita taban ni sa. Nagdait man kita. Peace to all of you. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawantang sa mga sala sa kalibutan. Mula ang katong gidapit sa iyang bangkiti. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Sweet
magampo kita. O Ginoo, ang imong pulong ug imong sakramento, nagatag ka namo sa kalanon o sa kinabuhi. Kining gasa sa imong anak, magpaambit unta ka namo sa iyang kinabuhi hangtod sa kahangturan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang sa mga masakiton. Langit ng Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus. Aron itudlo ang bertud sa pailog diya sa kasakitan, dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakitoen. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit o balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari, uban kanimo diya sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Mga igsoon, sa ngalan sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa atong Mass Presider karon kang Reverend Father Joseph Intig, ang team moderator sa St. Therese of the Child Jesus Shrine, Lahog, Cebu City. Ingon man among pasalamat sa atong mga lectors gikan sa Santo Rosario Parish Youth nining siyudad gihapon sa Sugbo, ug ang atong choir, ang Voices of St. Joseph Choir diha sa San Jose Parish, Tabunok, Talisay, Cebu. Ug ang atong prayer group, World Apostolate of Fatima, Candoman Chapter. Ingon man among way kinutuban nga pasalamat sa atong mga kaninyo, among mga TV Mass sponsors, benefactors, GCash, online and anonymous donors, sa inyong makanunayon nga suporta aron na kita magkapadayon sa atong pagpangalagad, paghatod dining santos nga misa sa telebisyon, alang sa atong mga kaigsuonan nga dili makahimo sa pagtambong sa misa tungod sa mga kakulian sa panglawas ug uban pang mga hinungdan. Ug alang ni atong buot magpadayon, magpadala sa ilang mga hinabang or love offerings, ane agihapon sa inyong TV screen or monitor ang among account name, account number, ingon man usab ang GCash number. Daghan kaayong salamat, ang Dios magauban og manalangin kaninyo sa kanunay. Amping lang. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaniyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Tapos ng atong misa, dadang kalinaw ug ang gugma ni Kristo.